Ang Ginoo mana kaninyo. Manasa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Sa Jesus ningon ngadto sa mga Hudiyo, ang akong amahan nagbuhat hangtod karon ug ako usab nagbuhat. Tungod niini misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Sanglit dili lamang kay gilapas niya ang balaod sa adlawng igpapahulay, kundili miingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan, ug sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Busa mitubag si Jesus kanila, sultihan ko kamo, ang anak walay mahimo sa iyang kaugalingon, nagbuhat lamang siya sa nakita niya nga gibuhat sa iyang amahan. Ang gibuhat sa amahan gibuhat usab sa anak, kay ang amahan nahigugma sa anak ug nagpakita ngadto sa anak sa tanan nga iyang gibuhat, ug ipakita pagayod kaniya sa amahan ang mga butang nga labi pang kahibulungan kay niini, ug mahibulong kamong tanan. Kay ingon nga banhawon sa amahan ang mga patay ug hatagag kinabuhi, banhawon usab sa anak ug hatagag kinabuhi ang buot niyang banhawon. Ang amahan dili maghukom kang bisan kinsa, kay gihatag niya sa iyang anak ang higpit nga katungod sa paghukom, aron ang tanan magpasidungog sa anak, ingon nga sila nagpasidungog sa amahan. Ang dili magpasidungog sa anak dili usab magpasidungog sa amahan nga nagpadala kaniya. Sultihan ko kamo, ang mamati sa akong gisulti ug mutuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhing dayon. Siya dili silutan, kay nakalatas naman siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Sultihan ko kamo, taliabot ang panahon ug kini miabot na, nga ang mga patay makabati sa tingog sa anak sa Dios, ug mabuhi ang magpatalinghog niini. Ingon nga ang amahan mao ang tinubdan sa kinabuhi, gihimo usab niya ang iyang anak na tinubdan sa kinabuhi, ug iyang gihatagan ang anak sa katungod sa pagsilot, kay siya mauman ang anak sa tao. Ayaw kamo kahibulong niini, kay moabot ang panahon nga makadungog sa iyang tingog ang tanang mga patay nga anaa sa lubnganan, ug manggula sila sa ilang lubong. Kadtong maayog binuhatan, mabanhaw ug mabuhi, ug kadtong daotag binuhatan, mabanhaw apan silutan. Wala ako'y mahimo sa akong kaugalingon, maghukom lamang ako sumala sa isulti sa Dios kanako. Busa ang akong hukom matarong, kay wala man ako magtinguha pagbuhat sa akong kabubuton, kundili sa kabubuton sa nagpadala kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kanang tao nga hapit na mamatay, mag-anam og kalawom ang tingog. So ako nalaning dawaton nga murag dol-dol na gini mamatay. Unya nindot man sa nang gisulti ni Kristo nga basta maayo lang mo binuhatan, matay man tuod, pero
mo banhaw pagbalik aron magpuyo sa kinabuhing dayon. Niya kadto kunong bati o binuhatan, iyawan-on o binuhatan, mabanhaw aron silutan. Sige, lingiyay mong tupad. Ingnaw sa maron imong binuhatan, bati o iyawan-on o Diyos nun. O na, mabitang naingon ko nga, daghan kay diha, nga nindot og tingog, wa mapagaw, pero gigamit sa pagpanglibab, gigamit sa pagpangasaba, gigamit sa pagpangaway, gigamit sa pagdaot sa ilang isig katao. O nang ako pasalamat sa Ginoo nga ang akong tingog kasagaran gigamit sa pagsangyaw sa maing balita. Mauning napagaw kay way hunong-hunong ang mga appointments, siging recollection. Niya karon na bang adlaw na ako'y duha ka recollections. Ambot di ba kani makancel? Di man makaya ang tingog. Sunan ka magsulti ko gikan alas 9 hangtod alas 5 sa hapon. Sa inyong paminaw, na pa ni ikabuga. Na patyon na ni. Niya, salamat sa Ginoo nga ang akong tingog nga katong nindot-nindot pa paminawon nagamit sa pagpamaligya og slots. Kadi mo rag lisod aning baligya. Gamay para mataghalin. Ito tong halin dire. Ang atong SBF na natay halin nga 10,667 slots. Ato lang yapong pagpakan. Okay kayo. Niya ang atong JPHJ natag 100 per slot para sa atong fiesta na natay halin nga 4,915 ka slots. Pakpakya po. Ako lang ining tiwason nga akong tingog aron makapalit yung mong slots. Niyagwa na dyan ko'y tingog, magsinyas-sinyas na lang ko ganaana, no? Unsa man na? Slots lang yapo, no? Ay na lang na. Ato gining gamiton kay mamatay man kitang tanan. Matud pas Ginoo diri sa unang pagbasa. Bisan ang inahan nga malimot sa iyang anak nga masuso, ang Ginoo dili gyud malimot kanato. Muna kining ato mga buhat di ginikalimtan sa Ginoo. Og dautan iya ginang i-record, ug maayo iya sad nang i-record. Kinsa niyo dinhi nga mga asawa nga makasiguro nga ang inyong gibuhat sa inyong bana maayo. Tas ang kamot. Ha? Wa mo'y siguro. At least na itulo. Kanang inyong mga bana, mga asawa, maunay unang sukdanan kung maayo ba mo binuhatan. Kisa sa dinhi nga mga bana nga makasiguro yun nang iyang gibuhat siyang asawa, maayo. Tas kamot. Mga yawan-on giday mong tanan. So, pagbago na mo. Pagbago. Kinsa ninyo din nga parishioners nga makaingon mo ang akong gibuhat para sa simbahan, maayo. Tas kamot. Ay, okay. Siguro ko namalit yung mong slots. Pero sige lang mong simba din sige simba, sige pangayo, pero digin mo muhatag, patay mo diya. O na, ang maayong buhat, mauni ang mga buhat sa amahan. Niya matod pa ni Jesus, ang anak magsunod lagi na sa buhat sa amahan. Ang tinuod nga anak magsunod sa buhat sa amahan. Niya si Jesus isip anak sa Dios
iyang gihimo ang iyang kaugalingon nga model isip tao, isip ang magsasangyaw sa kaluwasan. So kita sad musunod tas gibuhat ni Jesus, kay si Jesus tao nga tinuod sama nato o nagpakita unsay angay buhaton sa tao. Ganiha di ta ko gustong manaog ako tatong pukaon si Father Arnel atong akong assistant si pamisahon inako si Kristo dito sa krus hapit wa na nitingog lang yapon 7 last words na lang ang iyang nabuhat pero nitingog yun siya o nakaroon bisag hapit na ko ay tingog mutingog lang yun ko kaya pa may gamay dinilang ko kutok sige na.